Personal nga giadto ni United Arab Emirates Ambassador to the Republic of the Philippines, Mohamed Obaid Al-Khatam Al-Zabi, kuyog si Department of Secretary Rex Gatchalian, Provincial Government sa Davao de Oro, 10 of 1st Infantry Pag-asa Brigade ug mga kapulisan, ang Barangay Elizalde sa Mako, Davao de Oro niadtong Marso 17 ning tuiga nga temporaryong gikahimutangan sa mga landslide victims sa Barangay Masara. Gipakita ni Secretary Gatchalian ngadto kang UAE Ambassador ang kahimtang sa mga residenteng nagpuyo sa mga gipang tukod nga tent city. Na sumala ni Al-Zabi, kinahanglan gayud og hatagan og atensyon ang mga panginahanglanon sa mga pamilya, ilabi na sa mga bata ug mga hamtong. Busa, dakong kalipay sa mga lumulupyo ang gitunol sa United Arab Emirates nga inisyal nga 950 boxes sa family food packs nga parte sa kapinkon kulang 5,000 ka mga family food packs nga nagkantidad og 55 million pesos nga kinatibuk ang idonar sa UAE sa mga pamilya. Usa sa mga nakabenepisyo ang 53 anyos nga si Mercedita Odias. Kinsa usa sa mga naapektuhan ng panginabuhian human sa nahitabong pagdahili sa yuta sa ilang lugar sa Masara. Pasalamatan nila po kay sa mga kasinatian na tabang wala mo. Guided by the directive of our wise leadership, the UAE will continue its steadfast effort to provide aid and support to those affected by devastating floods in Davao de Oro. Ang paliwanag ni Ambassador, pauna lang yan. Kaya kung narinig nyo kanina, yung kausap niya si Governor Gonzaga, si Congressman Gonzaga, tanong siya ng tanong, what else do you need? Kasi handang-handa pa rin sila tumulong until makabangon muli ang ating mga residente. Dugang sa DSWD, ang United Arab Emirates ang usa sa mga nasod nga unang mitabang sa mga mayon-affected families ni adtong 2023. Diin midonar kini og 50 tonelada nga nagkadaiyang food items. Atol sa programa, gipasalamatan sab ni DSWD Secretary Gatchalian ang kasundaluhan sa 10th Infantry Aguila Division Philippine Army sa logistic support sa mga sundalo ug uban pa atol sa mga gipahigayong relief efforts ngadto sa mga biktima sa kalamidad. Sa ating mga uniform personnel partners namin, sa kanila kami sumasandal para to get things done. Kung wala ang 10th IDU, mahihirapan kami to wage. Meron nga kaming goods, pero paano naman makakarating doon? Meron nga kaming relief na handa at cash na handa, pero paano makakarating doon? Sumala ni Commander 10ID Major General Alan D. Hambala, dili mohunong ang mga sundalo sa pagtabang sa government agencies, ilabi na sa matang sa emergency and crisis response. Gikan sa 10th Infantry Aguila Division Philippine Army, Louie Angchay, Newsline Philippines. Stay safe.